Kasuway ka nga ningon kasi mo kaugalingon na di ko kamao ana or di na nako kaya. Or sahay bisag kamao ka or kaya nimo, na moingon si mo kaugaling na ayaw buhata. O bisan og ganahan ka mismo, then inig abot na nimo sa panahon o sa lugar nga angay natin imong buhaton, imong kinahanglan buhaton, example mo kanta sa stage, na ay pagduha-duha sa sud sa imong dughan o sa imong unahuna nga basin masayop ka. Kabalo ba ka? Ikaw rin nagunahon na, ana. Pero sa tinuod lang, bas hindi ka interested atong panahon na. Pero, sa tinuod lang, kung interested ka, nihatag ni mo tanan ni mong focus ug attention anang butanga, kaya magud. Ang ato lang kay nag-una ta sa kanang posibilidad, mo kita og fear. False expectation appearing real. So mo ni fear. So meaning wala pagkakabawg tinuod ba mo ginahuna, mura na tug tinuod si mo nahuna. So murag sa salida nga hunter na si Killua maay kayo. Sa tinuod lang pa rin ako mas maayo og mas kusgan og mas bright si Killua kaysa ni Gon. Pero nay mo pugong niya. Kadtong gibutang sa iyang kuya nga si Illumi, diha siyang nga maoy iyang mahinumduman pirmi nga kung na siya kontra nga paminaw niya dili niya kaya bisag kaya gud niya. Moingon to siyang unahuna sa iyang dunggan nga hindi nimo kaya ayog sukol dagan. 逃げろ早く嫌だ逃げろうるせえよ逃げろお前なんかに逃げろ逃げろ逃げろうるせえって逃げろ絶対に失いたくないやられたイルミの野郎こんなもん差し込んでやがった俺の頭の中にさ The moment nga yatong natangtang, didto siya mas na-maximize o na-utilize niya maayo ang iyang full potential. So base na nagpugong nimo pero dili lang tao, ikaw rin nagpugong si mo kagalingon para magamit nimo imong full potential. Ayaw gusiki, tangtangan na nagpugong nimo. Okay? Amping! If you like this video, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. This is Sir Don, ug kung nakauyon ka sa ato ang i-feature karon, pwede ka mo like o niya i-comment unsa imong mga gusto nimo atong isgutan sa sunod na video. Amping!